Hello mga kiat, for today's video mau ikuha sila sini Kajin di sekolahan dara. Katakan. Hai be. Hai mga kiat. Kami sa milhan ng kiat. Sekolah. Kaya kami sekolahan mga kakiat. Ikan sa sekolah. Clear. Nah, giupo na. Kajin inom tubig. Perfect ko dada. Perfect ah? 10/10. Perfect na siya mga kiat. 10/10 ko. Inom tubig kahigi. Karena rang suwat no. Ano ra deh? Oh. Ano ra yang suwat eh? Mo amos lang gikuha sa eskwelahan mga kiat. Ng eskwela laman sila. Sini Kajin. Oyog la si Claire. Asas nas lema? Mas 4 pa sila? Ngihi sa ko. Ayaw dia atikin dari sa kan. Nah ni Kajin gihog mayo kuting tungab sa tubig. Okay, unsan ko siya. Bakit? Nah, hapit may ning gamay bukid ay nadapis ko sada. Ay tong si Claire ug ni Kajin. Tagak. Oh, tagak. Matagak ko sa mga ulol ko bitin. Endat kay Dios ri agad. Hapit may dre kadiyat kay kanang kuan nagkaon man. Nanimo pa man sila. Nanimo pa man sila ya. Amo sa gi nanaog sa sila kadiyat sa motor kay nanimo. Biyo ri mga Nanimo sa sila mga Ako ay share sa ninyo dre dapita. Si Ni apa sa zumbi? Nah, ni Kajin na kiat kayo. Kiat guys ni Kajin na kiat. Buntod ko na gamay. Balay na sa kan di windy. Tago. Tiningawang ni Kajin na kiat. Labur naman ko. Magas kakiat awan nagtasta na buntod. Ako imo ka na. Nangatat. Nindot timbiwan ni dayon. Ni Kajin na nagtuon pa siyang giusap. Dayan. Si mama, sino mama? Lisod siya paano kaya tabi. Naog may dre kadiyat kay nanaw may kadiyat sa bio. Grabe. Sige, ika lang. Asa be? Asa na star fruits? Asa star fruits? Asa star fruits? Ninaog mo dre mga kayat kay kita ni Kajin og kanang kanay. Garnate. Nya. Dara si Ate Kela na ulihan ko siya. Ayo, asam ka? Naibog siya sa garnate mga kayat. Star fruit. Yun na star fruit sugod, star fruit din na. Garnate. Star fruit ng garnate mga kayat. Asa? Nauga to. No. Kasabaan ta anak. Kil. Tadlo siya sa kan star fruit. Nawan. Ini Kajin eh kok ni tipilit. Apit medre ka diat mga gat kay kanang kan. Na star fruit. Usa sa pinakataas nga bukid diri sa Ilaya ba. Bisa ka diri be, Dara si ni Kajin ni pilit ngong kwaknet
Ibog lagi kay siya sa star fruit. Ako lay kuha be. Ibog kay siya sa star fruit. Ganahan kay siya mukha sa star fruit mga kita. Daghan kay bunga. Ibog kay sila. Para balimbing na tawag ana dre ya star fruit siguro ni sa English. Aw, garnati de. Garnati yung kuno ni. Okay ba unsay tawag gyud ani kay basta sa mga garnati man ni dre mga kayat ambot sa inyo ha sa kay tawag ani. Ara. Ay mga bunga ibog kay nga bata. Mga bata ganahan mo. Ako alam eh. Clear, magligid di ka clear. Magligid ka dia clear. Clear, mata ka dia clear. Hadlukan jud kayo ni dinida. Oh, magyud. Ano kasi. I-share na ko ang view ning kaya ta. Ako i-share ninyo. Tara. Bukid diri sa Ilaya ba. Usa sad sa pinakataas nga bukid diri sa mga sa Ilaya. Mo ni diri. Dapit ni siya sa sitio dito Ngaban. Barangay Ilaya ra. Taas kani siya nga bukira mga kayat. Usa ni siya sa pinakataas nga bukid sa diri. Diri sa Ilaya, San Fernando, Cebu. Nindot ka. Mosoroy mo diri mga kayat, makita ninyong bukira. Nindot kini usa sad ni siya sa attraction sad nga bukid diri. Nagdasa ni siya sa attract diri dapita ba. Ako ganahan kay ko magtan-aw ni bukira kay kanang kuan siya, nindot siya porma sad. Usa sad siya sa pinakataas nga bukid diri ba. Sa Barangay Ilaya. Nindot kayo. Nindot kayo siya view sa diri mga kayat eh. Bukid ito mga kayat. Taga sa bukid diri mga kayat. Probinsya ko kayo nga mo agad. Taga sa bukid. Tara. Abot na ba ka na mga wild animals de, mga hayop eh, luwan man. Bukid man guys ya. Libon sad ba? Ni kajeng piti iboga sa pan sa garnati. Ako lang silang kuan mga kayat para kuan. Kasabaan tas tag-iyan ha na. Mapreso kita ni, mapreso gyud may ni mga kayat. Kisay nagsugo nako. Kisay nagsugo nako. Nas ni kansi na gyat siya kanay magsugo. Ikan may eskwelahan niya. Na amos lang ikuha ba. Eskwela naman sila ron. Lunes. Sa adlaw ma? Merkulis day. Merkulis day mga kayat. Eskwela lagi kan. Ano ni mo? Ni mo slice. Nga ang tamang nakakiyat. Baba po kayo. Ay, pikon ay. Ang dami Ngayon kata. Lapang nakakiyat. Tara, bukid sa diri mga kayat. Ngayon kayo mga kakiyat ko. Nindot ito. Woo! Nangkuha sa ko garnate ako sa nangkuhaan mga kayat. Basta kibaw na mo silang dagway ha. Kinsay mga pangan kailan na mo mga kayat. Tara, garnate mga kayat. Amo ning ay. Ang kuan ning kuan. Dala ko. Dala mga kayat. Dara. Tagsal mo. Kuya Tikin. Okay, itambal lang sa kaibog ba mga kayat. Thank you kayo sa pag-subscribe mga kayat sa among video mga kayat ha. Lihog kog share mga kayat. Salamat kayo sa pag-subscribe. Salamat sa mga subscriber na mo. God bless. Bless. Salamat kayo mga kayat ha. Thank you good kayo. Subscribe mga kakiyat. Dala sa tikil eh. Nagkaon na sila kan. Salamat kayo mga kayat ha. Salamat juga kayo.